Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio, 42 minutos na nakalabay sa alas 4 ang takna sa hapon. Mga kigsunan, mga kabombo, na ang pagkatod sa mga uluhan sa mga balita karong hapon na mga kigsunan sa itong top story. 30 ka mga tao patay sa stampede sa Kumbh Mela Festival sa nasod India. Sa balitang lokal, driver sa e-bike patay humanabanggaan og SUV. Itong balitang national scammers kaya nga malusutan sumala pa ang SIM registration aron nga magpakaroon ingnog ahensya sa gobyerno og mang biktima kini ngadto sa mga inosenteng individual. Sa balitang internasyonal, 20 ang patay sa pagkahag sa seroplano sa South Sudan. Itong balitang espesyal, lalaki sa Britanya nakuha ang record niya doon ay pinakadaghang museum niya na bisita sulod sa 12 ka oras. Sa balitang negosyo, ekonomiya sa Pilipinas mitala og 5.6% nga paglambo niya atong tuig 2024 matod pa sa PSA. Ang sports balita kay Soto dili makauban sa mga dula sa kilas karong tuiga. Sa showbiz balita, kampo ni Gloria Romero, gitawag nga fake news ang pagkatag sa last will and testament ni ini. Oras sa ito ang CBN's Bombo Radio. Doon na kita ay 43 minutos na nakalabay sa alas 4 ang taknas buntag. Hapon mga kigsunan na maayong hapon sa inyong tanan. Welcome sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Webes, pizza 30 ning bulan sa Enero tuig 2025 mga kigsunan. Nanukadgikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandelenga. Kiniusap si Bombo Limuel Duero karon pagsubay na sa detalles ng mga balitang top story. Patay ang 30 ka mga tao sa naitabang stampede sa Kumbh Mela Festival sa India. Samtang dili usab mo ubos sa 60 ang nangaangol sa naisutang nga panghitabo. Matod pa sa mga opisyal nga dili maubos sa 100 million ka mga individual ang mitambong og nangaligo sa Hindu Religious Festival. Sa gihimo nga investigasyon sa mga otoridad giguba sumala pas pipila ka mga individual kun mga tao ang barrier aron nga maligo sa mga sapa. Ang naisutang festival ang gikonsidera nga pinakadako og malinaw nga panghitabo matag tuig. Sa musobra sa unom ka semana mukabat na sa 400 million ka mga tao ang misalmot sa Maha Kumbh Mela o Festival of Sacred Feature. Samtang gipanghimakak usab sa kapulisan nga nagkulang sila sa paghatak og seguridad gumikan kay nagbutang usab sila og mga security camera sa maong nga lugar. 44 minutos na nakalabay sa alas 4 ang takna sa hapon. Kabombo detalye sa itong balitang lokal. Dead on arrival ang usa ka 39 anyos ka driver sa e-bike. Human niya nabanggaan sa usa ka SUV kaganihang kadlawon pasado alas 2 ang takna sa kadlawon. Subay sa report sa kapulisan nahitabo ang disgrasya pasado alas 2 ang takna kaganihang kadlawon sa Arcastillo Street, Agdaw ning Dakbayan, Davao. Giila sa mga kapulisan ang mga biktima nga si Hermino Sarin Dayagro na residente sa Alterado Arcastillo, Agdaw ning Dakbayan sa Davao. Samtang ang driver usab sa SUV ang giila nga si Chen. Subay sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, nagsubay sa dalang Arcastillo ang maong pribado nga sakyanan o ang electronic bike nga pampasayeroan apan kalit nga mga gibangan sa likod nga bahin sa maoy hinungdan sa pagkalagpot ini ngadto sa 30 metros. Gumikan sa kakusog sa pagkabangga na bunal pa ang e-bike sa poste nga resulta sa pagkaangol sa mga sakay nini ingon man ang driver sa maong e-bike. Dali nga gipangtabang ang maong mga biktima sa mga medical responders o gidalag-gilayin kini sa balay ng balanan. Apan ang driver sa e-bike ang nakabsan sa iyang kinabuhi gumikan sa mga bunog og balik sa kalawasan gumikan sa maong insidente. Sa karon nagpadayon pa ang gihimong investigasyon sa mga otoridad samtang ananausab sa kustodiya sa kapulisan ng driver sa SUV ingon man ang nalambigit nga mga sakyanan. Samtang sa laing bahin mokabat sa 1.4 million pesos ang kantidad sa illegal nga droga kun shabu ang nakumpiska sa Ecolan PNP atol sa gilusad nga drug bypass operation sa kapulisan na pasado launa ang takna kaganinang kadlawon. Subay sa reports mga otoridad giila ang dinakpan nga si alias Baya usa ka 30 anyos sa Minyo og residente sa barangay 39-B o -D ning syudad sa Davao. Gilusad ang operasyon sa Purok 1 Hilltop barangay Langobo ning syudad og nakumpiska ang managlahi nga gidak o na sa legal nga droga o illegal nga droga kun
kun shabu. Baluhog na nasasalud sa prisuhan ang linakpan nga nagatubang usab sa kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Padayon ka sa itong balitang lokal, mga kabombo, gipanawagan karon sa Governor Generoso Business Club kung GGBC sa Davao Oriental ngadto sa mayor sa munisipalidad ang pagveto sa giaprobahan nga mining ordinance sa sangguniang panglungsod sa sampit nga munisipalidad. Atol sa gipahigayod nga press conference sa usa ka dakong hotel ning syudad, gikanayon sa grupo nga hugot tiring nga gibabagan ng sampit nga ordinansa gumikan na maghatod lamang kini og kadaot sa kinaiyahan og katawhan sa nasampit nga munisipalidad. Sumala pa sa nasampit nga grupo nga adunay pipila ka mga barangay ang nahimong nga kabahin sa giplano nga ipahigayon ang pagmina nga kini nahisakop sa Mount Hamigitan na UNESCO Heritage Site. Sumala pa ni Mia Apaw Adlawan ang initiator sa nasgutang nga grupo ang usa ka mayor sa nasampit nga munisipalidad ang adunay gahom nga magveto sa ordinansa og ugaling kini ang makadaot sa publiko. Dugang pa sa naisgutan nga angay nga gamiton sa og kini nga pahimuslan sa Governor Generoso ang halapat nga kayutaan alang sa pagmugga o pagpanguma o palambuon ang pagpanagat, agrikultura o industriya sa turismo aron nga mapakusgan ang lokal nga kita. Patayong usa ka miyembro sa demolition team human nga naunay sumala pa kini og pusil sa kauban na pasado alas 2 sa kaadlawon. Subay sa report sa Talomo Police Station nagiila ang biktima nga si Noli Campos, usa ka 30 anyos nga residente sa Maaning Dakpayan sa Davao. Samtang ang suspek usab nga nakapusila nga kauban ra usab sa biktima ang giila nga si Jun Libat o Libat nga misibat human sa mao nga panghitabo. Subay sa gihimo nga investigasyon sa kapulisan, nahitabo sumala pa ang ilegal nga demolisyon sa San Roque, Bangkal diin misangpot kini sa kagulian gumikan misukulang mga residente. Gumikan sa maong panghitabo dali nga girespondihan sa mga otoridad ang nasampit nga lugar o adunay pipila ka mga individual ang nadakpan. Sumala pa sa mga otoridad adunay 65 ka mga individual ang nadakpan samtang adunay 9 usab ka mga minor de edad ang gipang rescue nga gihatod na karon sa CSWDO. Nasayran nga gipugos sumala pa ang gipangguba sa gibanabanaan nga 200 ka mga individual kalakip na ang biktima sa pagpamusil nga misulod sa nasampit ang lugar. Sa pagkakaroon nagiandam na ang mga ipasakang kaso batok sa mga dinakpan ningon man nga ang nakasibat atol sa mga sa maong panghitabo. Nagdeklara og suspension sa klase ang munisipalidad sa Santa Maria, Davao Occidental gumikan sa kahimtang sa panahon. Subay sa Executive Order number 43S of series of 2025, gimando ang pagsuspenso sa klase sa tanang level sa pampubliko pribadong eskwelahan. Lakip na usab ang gisuspende ang trabaho sa teaching og non-teaching personnel sa munisipalidad sa Santa Maria, Davao Occidental karong adlaw. Nasayran nga gibundakan og kusog gawlaan ang nasampit nga munisipalidad nga resulta kini sa pagbaha o pagdahili sa yuta labi na sa bahin sa dalan sa barangay Basiawan, Santa Maria, Davao Occidental. Hinuon dali usab nga gipahigayon ang clearing operations og maagian na usab karong nga panahon ang naisgutang nga dalan. Samtang adunay nahitabo usab nga pagdahili sa yuta sa daan kun dalan sa barangay Buhangin sa munisipalidad sa Malita, Davao Occidental. Subay sa gipagawa kahimtang sa panahon padayon gyapon nga makasinati og mga pag-ulan ang pipila ka bahin sa rehiyons Caraga, Davao de Oro og Davao Oriental. Ingon man dinhi sa Dakbayan Davao pinag sa thunderstorms gumikan sa Esterlis nga kidi maghatod og flash floods og landslides gumikan sa kusog nga bundak sa ulan. Oras Bombo Radio 50 minutos ning kalabay sa alas 4 ang takna sa hapon. Aking sunan detalye sa balitang national gi-kumpirma sa Department of Information and Communications Technology kon DICT nga kaya sumala pa nga malutsan sa mga scammers ang gipatuman yung SIM card registration sa ilahang nga pagpangilad. Gipahayag ni DICT Secretary Ivan John Uy ang mga scam nga pagkakaroon kung sa pagkakaroon ang sagad nga bakaplagan sa mga illegitimate text messages. Matod pa nini adunay device nga ginagamit ang mga mangingilad aron nga makadiretso kini sa cell site sa mga telecommunications. Gumikan nini wala na kinahanglan na pangamugamit og SIM card sa pagpang-scam nila ngadto sa publiko. Ang imo sa naisgutang mga kriminal mao ang paglikay sa SIM card
Noon na mao kini ang gihimo sa mga nasgutan mao ang paggamit sa IMSI catchers nga dili na mosulod sa network sa telcos. Hinungdan niya wala na kinahanglan ang SIM card. Ang mga scammers usab gyud nakalusod sa SIM registration ang migamit na usab og mga illegitimate nga mga pangalan nga madawat usab sa kadaghanan sa mga text messages. Dugang gipayag pa sa DICT Secretary aga nasgutan ka mga scammers ang sagad nga nagpagkaroon ingnon lamang nga account sa mga bangko lakip na ang ahensya sa gobyerno aron nga lamang nga makapangilad ngadto sa kadaghanang mga individual gitambagan usab na lamang ang publiko nga dili i-click ang bisan unsa nga link nga nahilakip sa nadawat nila nga mga text messages. Dugang detalye sa balitang nasyonal, ubay-ubay pa nga aristuhong nga Chinese spy ang mga otoridad sa mga musunod nga adlaw. Matod pa ni National Security Council o National Task Force West Philippine Sea spokesperson Jonathan Malaya. Kung kinumduman, duha ka mga turista nga Chinese sa Palawan ang nasakpang mikuha og video og hulagway sa barko sa Philippine Coast Guard o kuna PCG. Samtang padayon ng pang-iimbestigahan kung adunay koneksyon ang naarestong duha ka mga Chinese spy sa Palawan sa nadakpang sleeper agent sa Metro Manila. Gipahayaga pa sa tinubdan na subay sa nakumpiskang cellphone o mga equipment sa duha ka mga Chinese spy migawas nga aduna kini grupo. Nabisto ang operasyon sa usa ka shabu factory sa girintahan nga Pinuyanan sa Tanza, Cavite human nga nahitabo ang pagbusikad. Matod pa sa mga residente alas 5 ang taktas buntag na kadungog sila og kusog nga pagbusikad. Dali usab kuno nga bibiya mga tenan sa nasgutang Pinuyanan na makita usab sa CCTV sa barangay Sahod Ulan nga unang mibiya ang duha ka lalaki sa Antero Highway o gisundan sa duha ka mga lalaki o duha ka babae. Gikabutyag kaniadtong nga bulan pa sa Nobyembre na katransaksyon sa nanag-iyas balay ang mga tenan sa social media. Nakita sa mga bombero ang usa ka kwarto nga ginamugnaan sa mga droga usab mga kabombo. Samtang gipahayag usab sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA nga nasa 20 kilos sa illegal nga droga ang ginamugna subay na usab sa mga nadiskubre nga ebidensya. Mihimo na usab og investigasyon og lakang ang PNP ug PDEA aron nga masayran ang mga langyaw og Pilipino nga nagrenta sa nasgutang Pinuyanan. Nanawagan ang Department of Information and Communications Technology kung DICT sa gobyerno nga gikinahanglang magbaton og regulation sa artificial intelligence kung AI. Gipahayagan ni DICT Secretary Ivan Jan Uy, importante nga magbaton og balanse ang AI tali sa innovation ug governance. Nagpasidaan usab kini sa pagpahugot sa paggamit sa AI nga usa ka disadvantage sa technological advancement sa nasud. Angay nga isunod ang balaod sa gipatumang nga global best practices aron magamit og insakto ang AI. Importante ang pagbaton og regulasyon aron dili maabuso ang paggamit sa nahisgutang AI. 54 minutos na nakalabay sa alas 4 ang takna sa hapon mga kaigsunan. Nagtitaling itong balitang international na kabsan sa kinabuhi ang 20 ka mga tao man nga nahagsa ang gisat kang aeroplano sa South Sudan. Ang gamay nga pampasero nga aeroplano ang nahagsa sa Unity Oilfield Airport. Samtang mo padulong unta kini sa Juba, ang capital city sa South Sudan. Gikabutyag kadaghanan sa mga pasahero nga oil workers sa Greater Pioneer Operating Company. Samtang padayon pa nga giimbestigahan sa mga otoridad ang hinungdan sa pagkahagsa sa maong nga aeroplano. Samtang sa laing bahin gipagawas sa Israel ang pangalan sa mga bihag nga gikatakda nga buhian sa Hamas karong adlaw nga Biyernes. Gipahayag sa Israeli Prime Minister's Office nga nahilakip sa pagabuhian ng 5 ka mga Thailand nationals. Ang tulo ka mga Israelis nga pagabuhian usab nga gila nga sila si Arbela Yehud usa ka 29 anyos, Agama Berger usa ka 19 anyos ug Gadi Moses usa ka 80 anyos. Adunay kinatibuk ang 33 ka mga Israeli hostages ang gidagit sa Hamas ni adtong Oktubre 7, 2023. Kaniadtong attacks ang gikatakda niini nga pagabuhian sa phase 1 sa ceasefire deal sa Hamas ug Israel. Gipahayag pa ni Israeli government spokesperson David Mencer nga ang 8 nga nahibiling Israeli hostages ang nakabsan na sa kinabuhi. Nahilakip sa unang bahin sa kasabutan mao ang pagpagawas sa Israel sa 2,000 ka mga Palestinian prisoners kung diin matapos na ang duha ka rounds sa pagbuhi sa mga bihag. Kinumduman nagpatiwala ang US, Egypt ug Qatar sa ceasefire deal at tali sa Israel ug Hamas. Misaka na sa 7 ang ihap sa mga biktima na samdan sa nasunog nga pampasero ang Airbusan Airbus plane padulong sa Hong Kong samtang nangandam na nga mag-take off gikan sa Gamhae International Airport sa Busan, South Korea. Apan bisan pa manini luwas nga nakuha ang tanang 176 ka mga pasahero o crew
members nga nagsakay sa mga eroplano. Ana sa 169 ka mga pasahero o 7 ang crew members. 7 ka mga tao ang kasultang ginatambanan sa mga hospital gumikan sa naangkong minor injury gumikan usab sa maong nga sunog. Opat sa mga biktima nga mga crew members nga nagreklamo sa chest discomfort gumikan sa aso samtang tulo ka mga pasahero nga ana sa edad 50 hangtod 70 ang nagreklamo sa pagpanakit sa ilahang tailbone o likod nga bahin. Nagsugod sumala pa ang sunog sa ikog gabahin sa airplane kun aeroplano apan wala pa masayri ang hinungdan sa maong nga pagsilaab sa kalayo. Oras Bombo Radio 56 minutos na nakalabay sa alas 4 antak na sa hapon. Sunan detalye itong balitang espesyal nakuha sa usa ka lalaki sa Britanya ang world record nga adunay pinakadako nga nabisitang museum sulod lamang sa 12 ka oras. Nalibot sa 42 anyos si Ben Melham ang 42 ka museum sulod lamang sa 20 kun na 12 ka oras. Gisugdan ini ang paglibot sa Museum of the Royal Pharmaceutical Society sa East London o natapos sa Royal Academy of Arts sa Central London. Tali sa naisgutan nga mga museum, giagyan usab nini ang 40 ka mga museum gikan sa iladong na Natural History Museum, Tower of London o British Museum. O hangtod sa pinakagamay nga museum nga mao ang Sir John Swain's Museum. Nagtrabaho ang naisgutan isip operations consultant sa museum sector. Gipili nini ang naghupot sa maong record si Sujoy Kumar Mitra o Swarop Daurani nga pulos taga India nga nabisita ang 33 ka mga museum sulod lamang sa usa ka adlaw niadtong tuig 2024. Detalye na sa balitang negosyo. May lambo ang gross domestic product kung GDP sa Pilipinas ug mokabat sa 5.2% sa ikapat nga quarter sa tuig 2024. Gipahayag sa Philippine Statistics Authority kung PSA kini ang nagagikan sa gikatala nga 5.5% nga pagsaka sa susamang quarter niadtong milabay nga tuig. Sa kinatibuk ang tuig sa 2024 ang GDP ang mitala sa pagtaas nga 5.6%. Kini ang mas taas sa gikatala nga 5.5% kaniadtong tuig 2023. Samtang ang gross national income usab kon GNI ang mitala usab og pagtaas sa 6.2% sa ikaupat nga quarter sa tuig 2024. Lakip na usab ang net primary income kon NPI gikan sa uban pa nga bahin sa kalibutan ang misaka sa 14.1%. Sa kinatibuk ang tuig sa nakalabay nga tuig kaniadtong 2024 ang GNI ang misaka sa 7.6% samtang ang NPI usab ang mitaas og 26.1%. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 58 pesos and 42 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 50 centavos, Singaporean dollar 43 pesos and 34 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 59 centavos, samtang sa atong euro 60 pesos and 93 centavos. 59 minutos na naglabay sa alas 4 antak na sa hapon mga kabombo. Detalye itong sports balita. Hingpit na nga wala gilakip sa Gilas Philippines lineup si Kai Soto sa third window sa FIBA Asia Cup 2025 sa bulan sa Agosto ning tuiga o kung karon nga tuiga sa gipahayag ni Gilas coach Tim Con na mamahimo mulungtad pa og usa ka tuig ang pagpaayo ni Soto sa naangkon ining injury sa tuhod. Inungdan nga imposible nga makauban pa kini sa torneo nga paghimuon sa Saudi Arabia. Gumikan ini target usab nila nga makauban si Soto sa World Cup qualifier sa mosunod nga tuig. Naglaom usab si Con nga mamahimo nga magmalampuson ang gihimo nga operasyon ni Soto sa bulan sa Pebrero. Isip puli sa 7'2" nga si Soto mao si Troy Rosario nga mosalmo sa Asia Cup Finals qualifier sa mosunod nga bulan. Makaatubang usab sa Gilas ang Taiwan ug ang New Zealand. Sa showbiz balita, gitawag nga fake news sa mga tagtungod. Sa namatay nga veterana nga tres ang pagkatag online sa matud pa pipila ka milyon nga last will and testament ni ini. Matud pa sa kampo sa aktres nga si Gloria Romero walay kamatuuran ang mga mikatag nga balita o dili kini angay tuuhan sa publiko. Gikonsidera nila nga ang usa ka mata nga sa pagpangbastos sa aktres ang pagkatag sa naisgutang impormasyon. Nagplano usab sila nga kasuhan ang mga nagpaluyo sa pagpakatag sa peke nga balita. Kay nung duman nga nakabsan sa kinabuhi ang movie icon kaniadto nga Enero 25 sa edad nga 91 anyos.
Alas 5 impunto na ang takna sa hapon mga kigsunan atong balikan mga nagdayang ulungan sa itong mga balita karong nga hapon na. Mga top story 30 ka mga tao patay sa stampede sa Kumbh Mela Festival sa nasod India. Sa balitang lokal, driver sa e-bike patay human nabanggaan og SUV. Itong balitang national scammers kaya nga malutsan sumala pa SIM registration aron nga magpakaroon ingnon nga ahensya sa gobyerno og mang biktima. Sa balita international, 20 ang patay sa pagkahagsa sa eroplano sa South Sudan. Lalaki sa Britanya sa itong balitang espesyal nakakuha ang record nga doon ay pinakadagang museum nga nabisita sulod sa 12 ka oras. Sa balitang negosyo, ekonomiya sa Pilipinas sa mitala og 5.6% nga paglambo niadtong tuig 2024 matod pa sa PSA. Sa itong sports balita kay Soto dili makauban sa mga dula sa Gilas, Pilipinas karong tuiga. Sa showbiz balita, kampo ni Gloria Romero, gitawag nga fake news ang pagkatag sa last will and testament ni Init. Usa ka minuto sa naglabay sa lasing kontak na sa hapon na kigsunan itong maokini mga kabombo ang gilangkuban sa tuang Bombo News and Views afternoon edition. Adlaw karong Huwebes pizza 30 ning bulan sa Enero 2025 nanukadgikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kini ang mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandilenga. Inusap si Bombo Lepeduero alang sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!